Maayong gabi sa tanan mga kaigsuonan. Welcome na usab nining atoang programa sa FB matag gabi sa atoang paghisgot-hisgot mahitungod sa mga pagtulunan sa simbahan. Labi na gayud sa mga doktrina nga gipadayag ni Ginoong Hesus sa simbahan nga iyang gitukod dinhi sa yuta. Ug aron usab sa pagtubag sa mga atake, mga akusasyon nga gilabay sa mga magwawali sa laing pundok. Apan sa dili pa kita mo padayon, ato una kining sugdan pinaagi sa pagampo atong ibutang atong kaugalingon ngadto sa presensya sa atong labang makagagahom sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga nakas mga langit, pagdaygo namo ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Ato usab nga sampiton ang atong mahal nga inahan aron nga kita katabangan sa ato ang mga pagampo. Amahan namo nga naakas mga langit, pagdaygon maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan. Ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ato usab nga sampiton si San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Mapaobsanon kaming nagahangyo kanimo. O prinsipi sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Ato usab nga sampiton ang atong guardian angel. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this night be at our side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausap pa may gabi mga kaigsuonan, atong topic karong gabi una mahitungod niining paborito kaayo nga tema sa ato ang mga kaigsuonan nga mga Sabadista o Seventh-day Adventist, nga matud pa nila nga si Ginoong Hesus Sabadista. Kay matud pa sa adlawng igpapahulay si Ginoong Hesus, iyahang gibatasan nga musulod siya sa sinaguga. Ilahang gamiton ang balaang kasulatan aron sa pagpamatuod niya ng maong ilahang pagtulunan. Kay ipahaom-haom man na nila niya ang pulong haom-haom kung imo nang balihon maumao. Atong basahon ang maong teksto mga kaigsuonan nga common kayong gamiton sa ato ang mga kaigsuonan nga mga Sabadista. Ang sulat sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 4 versikulo 16. Mao ni ang atong mabasa mga kaigsuonan. Ang uluhan niining maong teksto mga kaigsuonan, gisalikway si Hesus didto sa Nazaret. Unya miadto si Hesus sa Nazaret, diin siya magdako, ug sumala sa iyang naandan, miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. Tiaw mo na, muingon ang pastor, unsang adlaw ang gibatasan ni Kristo nga musulod sa sinaguga? Adlaw igpapahulay, ikapitong adlaw sa simana.
kamong mga Katoliko, unsang adlaw mo mosunod sa sinagoga, mosunod mo sa simbahan, unsang adlaw ang inyong adlaw ipapahulay. Unang adlaw sa semana, busa klaro kaayo nga dili Dominguista si Kristo, Sabadista. Kung Dominguista pa si Kristo, unang adlaw sa semana unta siya mosunod sa sinagoga. Apan kay sa ikapitong adlaw man sa semana siya mingsulod sa sinagoga, busa klaro kaayo nga si Kristo Sabadista. Maunay konklusyon sa mga pastor, sa mga evangelist, sa Seventh-day Adventist, ug bisan sa kining laing pundok, dili man lang kay SDA ray nagbantay ni ining ikapitong adlaw sa semana nga pahulay. Doon na po laing pundok kanang gitawag og Church of God Seventh Day, Church of God Seventh Day. Nagbantay po na og ikapitong adlaw sa semana. Doon na pay lain busa ato ng tubagon nya gawa sa Lucas 4:16. Parisan pag yun na sa mga pastor sa Seventh-day Adventist, sa mga evangelist, ilahang gamiton ang Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 17. Ang uluhan niya ng maong teksto, mga kaigsuunan, pagtulunan mahitungod sa balaod. Niya ang atong mabasa, mga kaigsuunan. Ayaw ninyo hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises og sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Tiaw mo na kamong mga Katoliko, muingon mo nga gipahunong na ang Sabado. Unya, kinsa may atong tuuhan karon? Si Kristo o kamong mga Katoliko? Nga si Kristo miingon, wala ako muanhi aron pagsalikway sa balaod ni Moises, kundili aron sa paghatag og husto nga kahulugan niini. Kinsa may atong tuuhan karon? Kamo o si Kristo? Mao ni kasagaran nga teksto nga gamiton sa ato ang mga pinangga nga mga kaigsuunan nga mga Sabadista. Nya kita po taon nga mga inosente nga mga Katoliko, makasunod lang og simbahan o ganahan, ug di ganahan di mo sunod. Makaingon po ta nga, bitaw brad no, tinuod gid brad no, kay naaman day mabasa. Sayop gyud ning gitudlo sa simbahang Katoliko, kay unang adlaw sa semana man ang gipili nga adlaw igpapahulay niya ang nabasa, ang nasulat sa balaang kasulatan kung Biblia, ikapitong adlaw man sa semana. Diha na dayon, magsugod na dayon ka og kalibog. Muna nga ang taktika sa ato ang mga pinangga nga mga kaigsuunan nga mga pastor sa SDA, mga evangelist, mura pod og boxing ba nga asa gani ang imuhang weakness adto ka bira-birahan og suntok, kay didto man ka mapildi. Muna nga kining ato ang tulumanon matagabi ato ning gihimo, dili tumo nga magpasikat ta din his Facebook, kundili aron sa pagsangyaw sa maayong balita, pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kay dunay daghang mga tawo karon gigamit nila ang social media nga nagsangyaw, kunuhay sila sa pulong sa Dios, pero sukwahi ang ilahang tumong. Kay kung pulong pa sa Dios ang ilahang gisangyaw, dili sila mangdaot, pero layo ray 5 minuto sa ilahang pagsangyaw, mangdaot na dayon na sila. Wala ra bay laing ilahang daoton, kundili ang simbahang Katoliko ra baya gyud. Muna nga katingad-an kayo mga kaigsuunan nga sa kadaghang pundok karon nga nagsangyaw, wa gilain nga ilahang atakihon ang simbahang Katoliko ra gyud, mga kaigsuunan.
Muna nga pinaagi nining ato ang programa bisan tuod dili kita igo, dili kita angayan, dili kita takos nga manubag kay kinsa ra gud ta, gamay ra gud kay ta og kahibalo. Pero isip mga binunyagan nga mga Katoliko, doon na tay kaakuhan nga manalipod sa ato ang pagtuo o musangyaw kay sa pinaagi sa ato ang bunyag nakaambit kita sa tulo ka hiyas ni Kristo, ang pagkapari mo ang pagtudlo, ang pagkapropita mo ang pagsangyaw, ug ang pagkahari mao ang pag-alagad. Mo na nga isip mga binunyagang Katoliko, doon na tay kaakuhan sa pagsangyaw. Unya balik ta ni ining teksto nga paborito kaayo nga gamiton sa ato ang mga pinangga, mga higala nato nga mga Seventh-day Adventist, ilabi na gayud sa mga pastor. Ang Lucas 4:16 kay kung imo yung huna-hunaon, makaingon yung ka nga tuod brad no, nabatasan ni Ginoong Hesus nga musulod sa sinaguga adlaw ipapahulay. Unya brad, tanawa ang kalendaryo, unsay ikapitong adlaw sa semana brad? Sabado. Unya ang Domingo ikapila man ang adlaw brad? Ay unang adlaw gyud na sa semana. Diha na dayon maglibog katong mga Katoliko nga mga inosente. Muna nga karon ato ning pagahisgutan karong gabi una. Ang gipasabot sa Lucas 4:16, kining maong teksto Lucas 4:16, sakto ni nga teksto mga kaigsuunan, walay sayop. Kay tanang teksto diha sa balaang kasulatan sakto na, wa nay mga sayop. Apan ang mga nagbasa lang ni anang maong teksto maoy dunay jotayng sayop, kay pinaagi sa ilahang pagbasa kinaugalingon nga pagsabot o private interpretation. Ang pagsabot diha sa balaang kasulatan dili pinaagi sa ato ang personal nga paghubad, personal nga pagsabot, kundili pinaagi sa otoridad sa simbahan. Sama pananglitan mga kaigsuunan sa dili patamo padayon. Diha sa buhat sa mga apostoles, kapitulo 8, versikulo 29 ngadto sa 36, ang eunuko samtang nagbasa siya sa basahon nga gisulat ni propeta Isaias nga walay nagtudlo kaniya, wala siya makasabot. Apan sa dihang gipadala si Apostoles Filipe aron sa pagtudlo sa eunuko, ay pa nakasabot ang eunuko. Unya kining eunuko mga kaigsuunan, dili ni yamukmok nga pagkatawo, dili ni illiterate nga pagkatawo. Kung ato ning itandi sa atong panahon karon, profesional ni nga tawo, kay sekretary ni sa rayna, dili ni yano-yano, dili ni ordinaryong tawo ning eunuko. Unya nagbasa siya og balaang kasulatan nga sinulat ni propeta Isaias, wa gyud siya makasabot mga kaigsuunan. Ngano wa man siya makasabot? Tungod kay walay nagtudlo kaniya. Ug sa dihang gitudloan siya ni Apostol Filipe, ay pa siya nakasabot og nagpabunyag. Unya kini si Apostol Filipe sakop man ni sa 12 ka apostoles ni Ginoong Hesus. Unya kining 12 ka mga apostoles sakop man ni sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus. Muna nga ang pagtuon nato sa balaang kasulatan, otoridad gayud kana sa simbahan. Matod pa ni San Pablo, unang Timoteo kapitulo 3 versikulo 15, ang iglesia sa buhi nga Dios mao ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Tinuod nga ang Bible usa ka basihan o giyas kaluwasan sa tao, pero dili lang kay pinaagi
sa Bible, kundili pinaagi gayud sa simbahan. Kay ang simbahan maoy haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Balik ta sa teksto nga gamiton sa atoang mga pinangga nga mga higala o mga pastor sa Seventh-day Adventist. Dili buot ipasabot mga kaigsuonan kumo kay gibatasan ni Ginoong Hesus nga musulod sa sinaguga sa adlaw igpapahulay o ikapitong adlaw sa semana kung Sabado o Saturday. Sabadista na si Ginoong Hesus. Dili na iligon, dili na pruiba nga basihan mga kaigsuonan nga makaingon ang mga Sabadista nga kauban na nila si Ginoong Hesus. Ang ngayon natong hinumduman mga kaigsuonan nga kung musulod si Ginoong Hesus og laing adlaw, kinsa may iyang walihan, kinsa may iyang tudluan didto sa sinaguga. Nga ang sinaguga dapit man nga tigumanan sa mga Hudiyo aron sa pagsimba. Unya ug musulod si Ginoong Hesus dito ibutang ta Domingo. Kinsa may walihan, kinsa may tudluan ni Ginoong Hesus dito sa sinaguga kung Domingo iyang batasanon nga musulod sa sinaguga nga wa may tao dito. Kay sa Sabado mao man ang adlaw nga magkatapok kining mga Hudiyo. Mo na nga gibatasan ni Ginoong Hesus nga musulod sa sinaguga adlaw igpapahulay o ikapitong adlaw sa semana kung Saturday. Sa laktod nga pagkasulti mga kaigsuonan, nag-take advantage lang si Ginoong Hesus. Nga naman, moingon na ba ng mga pastor, mga evangelist, Brad, imong gipanamas-tamasan si Ginoong Hesus, Brad, kay imong giingnan nga nag-take advantage siya. Kinsa man ka nga musulti ni ana. Masabot man na nato mga kaigsuonan nga nag-take advantage lang si Ginoong Hesus. Kasama sa akong giingon, kung musulod siya laing adlaw, musulod siya og Domingo, musulod siya Lunes, musulod siya Martes, musulod siya Miyerkules, musulod siya Huwebes, musulod siya Biyernes sa sinaguga, wa may tawo. Kinsa may iyang tudluan, kinsa may iyang walihan, langaw. Mao na nga aron nga daghang tawo ang matudluan, daghang tawo, daghang mga Hudiyo mawalihan ni Ginoong Hesus, maong iyang gibatasan nga musulod siya sa adlaw igpapahulay kay mao nang panahon na, mao nang adlaw nga magkatapok ang mga Hudiyo. Klaro kayo mga kaigsuonan ha? Nga si Ginoong Hesus ning sulod sa sinaguga sa adlaw igpapahulay dili aron nga mag-observe sa pahulay sa mga Hudiyo, kundili ming sulod si Ginoong Hesus sa sinaguga aron sa pagwali sa maayong balita. Kung atong ipadayon ng maong teksto mga kaigsuonan, Lucas 4:17 ngadto sa 18. Ato nang basahon mga kaigsuonan. Pasensya na mo sa akong tingog ha, kay gapis lango ko kay perting ulan, kusog kay ulan ganiha, dayon naulanan ko. Ano nga pag-abot sa balay nagpislango ko. Agwantahan lang yun nga medyo nagluha-luha akong mata. Dili ni COVID pero di man sad mo matakdan kay layo ra. Kini laging maulanan ta, nagikan ta sa trabaho. Atong basahon, atong ipadayon ning maong teksto mga kaigsuonan. Lucas 4:17 ngadto sa 18. O gitunol kaniya ang basahon nga sinulat ni propeta Isayas. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag og pagpahiuli sa mga pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog. Klaro kay mga kaigsuonan nga ang tumong ug tuyo ni Ginoong Hesus sa pagsunod sa sinaguga sa adlaw igpapahulay dili aron nga magbantay siya
mag-observe siya sa pahulay sa mga Hudiyo. Kung dili, nagsangyaw siya, nanudlo siya dito sa mga Hudiyo. Maunay klarong tumong og tuyo mi Ginoong Hesus nga minsulod didto sa sinagoga mga kaigsuonan. Busa dili tinuod kanang giingon sa mga sakop sa Seventh-day Adventist nga kauban nila si Ginoong Hesus kay misulod sa sinagoga adlaw igpapahulay. Karon mga kaigsuonan, kung tinuod pa nga kauban nila si Ginoong Hesus, kauban sa mga Sabadista kay misulod sa sinagoga adlaw ipapahulay, ato nang ipadayon pagbasa mga kaigsuonan sa Lucas kapitulo 4 versikulo 28 ngadto sa 29. Unsay atong mabasa diha mga kaigsuonan ha? Ipadayon pagbasa San Lucas kapitulo 4 versikulo 28 ngadto sa 29. Nia ang atong mabasa mga kaigsuonan. Sa pagkadungog nila niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. 29. Nanindog sila ug ilang giguyod si Hesus ngadto sa gawas sa lungsod o gidalan ngadto sa tumoy sa bungtod, diin natukod ang ilahang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Karon mga kaigsuonan kung nga mga Sabadista, mga pastor, mga evangelist, kung kauban pa si Ginoong Hesus sa mga Sabadista, nganong buot man siyang patyon, buot man siyang ihulog dito sa pangpang sa mga Sabadista, nabaday kauban ninyo nga inyo mang ihulog dito sa pangpang hinoon. Busa tataw dayag ug klaro mga kaigsuonan nga si Ginoong Hesus dili Sabadista. Kay kung Sabadista pa, dili siya patyon, dili siya pagawson, dili siya pagawson sa sinagoga. Unya karon kinsa man ni kaning mga kaigsuonan nato nga atong ipangutana, pangutan-on nato ang mga kaigsuonan nato nga mga Sabadista. Kung kining mga kaigsuonan nato karon nga mga Sabadista, ibutang ta nga naa sila ni anang panahona, naa sila sa sulod sa sinagoga. Ang pangutana, muapil ba usab sila pagpagawas ni Ginoong Hesus o muapil ba usab sila paghulog ni Ginoong Hesus didto sa pangpang? Mao nay dakong pangutana kaninyong mga Sabadista. Kay kung kauban pa ninyo si Ginoong Hesus, ay dili siya ihulog dito sa pangpang sa mga Sabadista. Kay atong basahon gud unsa ning sinagoga. Atong basahon ang listahan sa mga pulong. Kay aron nga maklaro nato mga kaigsuonan. Biblia ha, listahan sa mga pulong. Dira sa luyong bahin sa Biblia, listahan sa mga pulong. Sinagoga, unsa ning sinagoga? Ang sinagoga ang dapit nga tigumanan sa mga Hudiyo sa adlaw nga igpapahulay aron pagsimba. Gigamit usab kini alang sa mga katilingbanong katuyuan og ingon nga tulunghaan sa mga kabataan nga Hudiyo. Unsa ang sinagoga? Dapit tigumanan sa mga Hudiyo sa adlaw igpapahulay aron pagsimba. Karon, kung kauban pa ninyo si Ginoong Hesus, nganong wala man ninyo simbaha si Ginoong Hesus nga ang sinagoga mao man kaha kini ang dapit tigumanan sa mga Hudiyo sa adlaw igpapahulay aron sa pagsimba? Nganong wala man lagi simbaha si Ginoong Hesus sa mga Sabadista? Buot man gani siyang patyon. Klaro kayo mga kaigsuonan nga si Ginoong Hesus dili Sabadista. Kay kung Sabadista pa siya, dili siya patyon sa mga Sabadista. Kining mga moderno nga mga Sabadista, mga modern SDA, kay ang genuine nga SDA, genuine nga mga Sabadista, mao man tong mga Hudiyo,
mga Israelita, unya kining mga modern Sabadista, dili man ni mga Hudyo, gikan man ni sa Amerika. Nya matud para ba sa sulat ni San Juan sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 19, kanang mga nagpaka-Hudyo, buti pasabot kanang nagpaka-Hudyo, dili tinuod nga Hudyo nga nagsunod-sunod sa mga pagtulunan sa Hudyo. Nagpaka-Hudyo, mga sakop kana sa sinaguga ni Satanas. Klaro kay na mga kaigsuunan. Ni anang maong teksto mga kaigsuunan, ato gayud nga masabot kung ato bitaw yung pamalandungan, kung dili lang gyud nato ipasulabi ang ato ang garbo mga kaigsuunan, no? Ato man gyud masabot nga dili man gyud Sabadista si Ginoong Hesus. Muna nga kining maong programa dili ni ingon nga mopasakita sa mga balatian sa ato ang mga kaigsuunan nga mga Sabadista, kung dili mupahinumdum, mupahibalo ni adtong wala masayod, ug kadtong mga nakalimot mupahinumdum aron mahinumduman nga dili tinuod ang gitudlo sa mga pastor ug sa mga evangelist. Tinuod na kay masabot man nato kay kung tinuod pa nga Sabadista si Ginoong Hesus, dili na siya buot patyon, dili siya unta patyon sa mga Sabadista. Dirita sa San Marcos kapitulo 5:17 nga matud pa sa mga pastor nga tanawa brad, miingon si Ginoong Hesus nga wala siya moanhi aron sa pagbungkag sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Busa nagpabilin ang adlong igpapahulay. Tinuod man ang kaigsuunan nga nagpabilin ang adlong igpapahulay. Pero dunay pero. Ang giingon ni Ginoong Hesus, mianhi ako aron paghatag og husto nga kahulugan. Nganong hatagan man og husto nga kahulugan? Kay nahimo man kining nasinayop man kini pagsabot sa mga genuine nga mga Sabat keeper, genuine nga mga Sabadista. Kay imbes ang Ginoo naghatag og napulo kakasuguan tungod sa kabright sa mga genuine nga mga Sabadista, imbes kay napulo lang ka kasuguan, ilang gihimuan og lain nga mga balaod. Nahimo na kining 613 ka balaod. Tungod sa abuso nga gihimo sa mga genuine nga mga Sabat keeper katong mga Parisyo nga gisunod sa mga Sabadista. Ato sang basahon og unsay buot ipasabot ining pulong nga Parisyo. Ato gyapong paklion ang balaang kasulatan. Unsay buot ipasabot ining Parisyo? Usa ka pundok sa mga Hudyo nga istrikto bahin sa pagtuman sa balaod ni Moises og sa ubang tulumanon sa ilang tinuuhan. Unsa di ay ang Parisyo? Usa ka pundok sa mga Hudyo nga istrikto bahin sa pagtuman sa balaod ni Moises. Mauni gisunod sa mga Sabadista, mga moderno nga Sabadista. Kanang ilahang giingon nga si Kristo ang ilahang gisunod, murag nasayop sila sa ilahang pagsabot. Kay kung si Kristo pa ilahang gisunod, nganong ang mga Parisyo man, mga tulumanon man sa mga Parisyo, mao inyong gisunod, dili man ang tulumanon, dili man ang pagtulunan ni Ginoong Hesus, usa kana ka sayop nga pagsabot sa balaang kasulatan, mga pinangga nga mga kaigsuunan nga mga Sabadista. Mianhi si Ginoong Hesus aron paghatag og husto nga kahulugan. Kana kay hatagan og husto nga kahulugan, dunay kasaypanan. Kay kung sakto pa, dili na hatagan og hustong kahulugan. Maghisgot ganita og hatagan og hustong kahulugan, meaning dili gina sakto, dunay ginay bikil, dunay ginay sayop. Kay
hatagan pa din nimo sakto ug sakto nga kahulugan ang insakto ng daan. Klaro kayo nga gihatagan og saktong kahulugan ni Ginoong Hesus. Kay ultimo ang mga Hudiyo walay nakatuman katong mga genuine nga mga Sabbath keeper, walay nakatuman kay tungod sa gihimo sa ilahang mga kauban nga mga Hudiyo, tungod sa abuso mao na nga ultimo ang paghaling og kalayo sa adlang igpapahulay, death sentence. Insakto bago na mga kaigsuunan nya naghatag ang Ginoo og napulo kasugo, naa sa napulo kasugo nga dili ka magpatay, unya maghaling lang ka og kalayo, death sentence na. Amo na gipasabot ni Ginoong Hesus nga hatagan niya og husto nga kahulugan, meaning dunay bikil, dunay sayop ang kasuguan sa mga parisyo. Yan ang gisunod ninyong mga Sabadista. Kining mga Sabadista, magpalusot na lang ni sila. Kay, klaro, bisag klaro na kaayo, nga, mabasa gid nato nga, gibungkag na ang adlang ipapahulay sa mga Hudiyo, ilag yung ipamugos nga, nagpadayon. Nagpadayon lagi ang adlang ipapahulay, pero dili na 7th day of the week, kung dili first day of the week na. Kanya dili man na maoy atong topic. Ang atong topic karon mao man kining mahitungod sa inyong giingon nga si Kristo kauban ninyo sa Sabadista. Adin na ta mo focus. Ato namang napamatud-an mga kaigsuunan nga si Ginoong Hesus dili gyud kauban ninyo mga Sabadista. Atong paklion pagbalik ang listahan sa mga pulong mga kaigsuunan. Listahan sa mga pulong. Unsay buot ipasabot sa adlang igpapahulay? Niya mga kaigsuunan. Adlang igpapahulay. Ang ikapitong adlaw sa simana, close parenthesis, Sabado sa mga Hudiyo. Magsugod kini sa pagsalop sa adlaw nga Biyernes ug matapos sa pagsalop sa adlaw sa Sabado. Gidili ang pagtrabaho niining adlaw. Unsa di ay mga kaigsuunan? Adlaw igpapahulay Sabado. Ikapitong adlaw sa simana sa mga Hudiyo. Dili din sa mga Kristiyanos, sa mga Hudiyo. Lain pang prueba nga dili si Kristo, wala si Kristo nag-observe niini. Niining balaod sa adlong ipapahulay sa mga Hudiyo, kining gisunod sa mga Sabadista, gidili ang pagtrabaho. Unya si Ginoong Hesus atol sa adlong ipapahulay sa mga Hudiyo, nagtrabaho man si Ginoong Hesus. Unsay trabaho ni Ginoong Hesus? Nag-ayo siyang mga masakiton atol sa adlang igpapahulay. Mabitaw na hinungdan nganong nangasuko ang mga Parisyo tungod kay gilapas ni Ginoong Hesus ang kasaulog kanang balaod sa mga Parisyo nga bawal magtrabaho sa adlang igpapahulay. Kay si Ginoong Hesus klaro man kaayo nga nagtrabaho sa adlang igpapahulay. Mga narabaday ng mga pastor, mga sakop sa Seventh-day Adventist. Unya brad, kanang pag-ayo og masakiton, dautan din na nga trabaho. Wa man mi nag-ingon nga dautan na nga pagtrabaho. Ang among giingon nga si Kristo wala na mag-observe ni anang ikapitong adlaw sa simana nga pahulay. Kay kanang maong pahulay, dili na mo'y pahulay nga gitudlo ni Ginoong Hesus. Kay ang gitudlo ni Ginoong Hesus nga adlang igpapahulay, magtrabaho si Ginoong Hesus mismo, nagtrabaho atol sa adlang igpapahulay. Unya kining gisunod ninyo mga SDA, bawal man magtrabaho sa adlang igpapahulay. Nya moingon mo nga dili man dautan ang magtrabaho brad. Aw inyo din ning gisupak ang
nasulat sa inyong balaod nga bawal magtrabaho ato sa adlaw ipapahulay kay okay raman day ninyo magtrabaho. Busa pinaagi sa private interpretation nga pagsabot sa mga pastor, dili sa ingon nga atong gibatikos ang mga pastor ha. Igo lang ni natong gibutyag, igo lang ni natong gisulti kay aron ba nga makakuha putag idea ba nga aron atong matimbang-timbang bitaw no. Dili man gyud ay tinuod nga si Kristo mo'y atong gisunod. Kay kung ato yung balik-balikon pagbasa, si Kristo sa adlaw igpapahulay, nagtrabaho man gyud. Unya, balaod sa adlaw igpapahulay nga 7th day, ikapitong adlaw sa semana, bawal man gyud magtrabaho. Nya ngano si Ginoong Hesus nagtrabaho man. Diha nato maklaro mga kaigsuonan nga si Ginoong Hesus dili gayud tinuod nga sabadista. Huna-huna mugna rana sa huna-huna. Bunga rana sa naglinagubo nga pagbati sa mga kaigsuonan, mga higala nato nga mga pastor ug mga evangelist, mga liman sa Seventh Day Adventist tungod sa ilahang tinguha nga maka sangyaw sa maayong maayong balita tungod sa kasabutan. Kay kung dili pa tungod sa kasabutan, ilah ning masabtan ay nga maklaro naman gid kaayo, naglawig man gid kaayo ng mga teksto diya sa balaang kasulatan. Nganong ila pa man gyung lisuon, nganong lubagon pa man gina ninyo. Ipaubos po ninyo panalagsa ang inyong garbo mga kaigsuonan. Ilar bang ibali nato nga kita kunong mga Katoliko mo itaas og garbo. Ayaw mo pag-ingon ana nga kaming mga Katoliko mo itaas og garbo. Igo lang mi nagsunod sa mga apostoles o ni Ginoong Hesus. Kay klaro man kaayo nga si Ginoong Hesus mismo wala na mag-observe, wala na magbantay ni anang pahulay sa mga Hudiyo. Wa may supak ang mga Katoliko anang ikapitong adlaw sa semana nga adlaw igpapahulay. Tinuod man na, pero iya ra man na sa mga Hudiyo na may para natong mga Kristiyanos nganong adto man gyud mo sunod sa mga iya lang sa mga Hudiyo nga naa man gyud para sa ato ang mga Kristiyanos. Kung kining mga kaigsuonan nato nga mga Seventh Day Adventist mo claim sila nga mga Kristiyanos sila ray Kristiyanos nga nawala sa passing sa laktod nga pagkasulti gimino nya matod para bas katigulangan kung minuon ka kanang adto bitaw ka og kanang lasang, minuon gani ka kanang dili nakakatultol og pauli, balihon kuno ang sanina. Palihog kuno mga amigo nako diha nga mga pastor, mga evangelist sa Seventh Day Adventist. Balihan ang inyong sanina aron makatultol mo pag pauli sa tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Dili kay magpabilin ta diha sa simbahan nga gitukod lang ni Ellen Goldwhite. Klaro kaayo mga kaigsuonan nga usa ka dakong bakak pasaylo ako mga kaigsuonan, mga pinangga nako nga mga kaigsuonan nga mga pastor ug mga evangelist sa Seventh Day Adventist. Muna nga kini ato ning gihimo aron sa paghatag og giya, dili aron sa pasakit, pagtandog sa mga kabubuton sa ato ang mga kaigsuonan. Unya ato sang pambasahon ning mga viewers nato karon mga kaigsuonan. Salamat dahil ninyong tanan nga nagsubaybay ning ato ang programa mga kaigsuonan. Ato ning pangbasahon kay murag ubay-ubay gid ni. Daghan ra ba gid kayo. Salamat kayo nga daghan gid ay nagtan-aw nato karon. Gikan ni Brad. Na may abot nga bagong message. Gikan ni Brad Risty Balios Carolino. Salamat kay bro kay kanunay gikang nagsunod sa ato ang mga programa bro. Ug ingon man usab ni
Romel Humamoy Istapia, may paglantaw bro. Salamat sa paglantaw bro. Matod ni Brad Romel Humamoy Istapia, maayong gabi bro. Maayong gabi isad bro. Niya si Jed Valdez Ampit. Dili, asa ni? Dili oy, asa ni? Dili oy si Jesus Islam na siya ang ginawa buhat Jesus mausad ginabuhat sa Muslim bisan pag gali pagampo mauusab sa mga Muslim. Ato ning tubagon kining giingon ni igsuong Jed Valdez Ampit. Sa punto nasabtan ako nga si Ginoong Hesus Muslim kuno. Kay si Ginoong Hesus magampo maghapa. Kining pagampo sa mga Muslim dili man na matawag na tuog hapa. Tuwad man na. Unya kaming mga Katoliko magampo sad mi labi nagmusulod mi sa tabernacle maghapa gid mi. Klaro gid mi maghapa kay mag-ana. Ang maghapa flat ang imuhang lawas nya kanang gihimo sa mga Muslim with due respect sa mga kaigsuonan nato nga mga Muslim dili man na hapa kay naibabaw man ang sampot naibabaw man ang lubot tuwad na kun hapa flat gid ang imuhang lawas sa salog o sa ground. Unya Brad Jed Valdez Ampit, kung na ako'y mabasa sa Biblia Brad nga si Ginoong Hesus nagluhod sad unsa man mubalik kas Katoliko. Kay kung moingon ka nga mubalik kas Katoliko kung na ako'y mabasa sa Biblia nga si Ginoong Hesus nagampo pud nagluhod, kung musugot ka mubalik kay Katoliko ako na yung basahon karon. Pero dili ka mo uyon di lang pud na nako kay ako na ideal nimo. Kaming mga Katoliko pwede mi magampo maghapa, pwede mi magampo magtindog, pwede mi magampo magluhod. Walay gipili bisan unsa nga posisyon mi pwede mi magampo. Unya moingon ka nga kauban ninyo si Ginoong Hesus. Kung atong basahon ang Ebanghelyo ni San Mateo, sa dihang gitintal si Ginoong Hesus didto sa dihang gitintal si Ginoong Hesus sa yawa. Sa San Mateo kapitulo 4 bersikulo 10 ngadto sa 11. Isugod ninyo sa 1 hangtod sa 11 nga miingon si Ginoong Hesus, pahawa Satanas, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Simbaha siya ug siya lamang ang alagari. Ang pangutana, ming simba ba, ming alagad ba ang yawa ni Ginoong Hesus? Tubag, wala. Ang Muslim, ming simba ba, ming alagad ba ni Ginoong Hesus? Tubag, wala. Sa logic, kauban di ang Muslim ug ang yawa. Pareha sila nga wala mo simba, wala mo alagad ni Ginoong Hesus. Pasaylo ako igsuong Jed Valdez Ampit nga ako ning gibuhian nga pulong kay gumika naman po ni sa imuhang pangutana. Ingon man ka nga Muslim si Ginoong Hesus. Kay kung Muslim pa siya, nganong miingon siya simbaha siya ug siya lamang ang alagari. Nya nganong wala man mo mutuman, wala man mo musimba ug moalagad. Meaning dili Islam, dili SDA, dili sa balista si Ginoong Hesus. Mahulog mo ana igsuon og matud nila kamo dili angay. Lain pa nga mensahe atong basahon. Si Sir Robert Castro is watching. Mayong gabi nimo Sir Robert. Si GP Pagara is watching. Mayong gabi nimo sister. Si Brad Edwin Maglinti, God bless bro. Salamat bro. God bless po nimo bro. Ako ning iyaan sa Bohol. Igsuon ni sa akong papa. Si Auntie Josepina Tumaraw Tambis is watching te. Mayong gabi te. Kumusta naman mo te? Pasaylo agad ning dugay na kaiming wa mi kauli diha te. Basin magkita patap karo sunod tuig puhon kung mawala na ning pandemya. Si John L is watching. Mayong hapon. Mayong gabi nimo sister. Si Mato Salim Pugoy is watching. Mayong gabi nimo Brad Pops.
Kumbati Brad Pops. Si Giancarlo Irana. Ni. Favorite suki kay nako ni. Huna silot. Sana? Di man maklaro. Hanak man. Atong i-plaster. Sana ikuan be. Maklaro. Nara. Ha? Matud pa ni Giancarlo Irana. Ha. Silot na nimo sa pagka masinupakon. Subawan ra ka silot. Ay ko ina ikaw wa ka makasinati aning subaw. O gisubawan kay gisilutan pud ay ka. Mo na diha. Subaw. Brad Berhel Nakwa. Good evening bro. Minaw minimo. La ka nag-live gabi bro. Gabi nag-live ta bro. Gabi Si Brad Real Bungo is watching. May gabi ni mo bro. SDA ko ni si Brad Real Bungo. Kani si Mila lisura pud pagbasa ani Brad oy. Si Meli Balye Icon Villavicencio is watching. Tinuod maong siya ang gisunod tingali ni. Gisunod sa mga Adventist. Kinsay tinuod nga gisunod ninyo Brad Villavicencio? Ang mga Parisyo o si Ginoong Hesus? Kay kung si Ginoong Hesus pa ang inyong gisunod, nganong buot man ganing patyon si Ginoong Hesus sa imuhang mga kauban nga mga Sabadista. Basahon gani ninyo ng Lucas 4:16, ilahos po na ninyo basa sa versikulo 28 ngadto 29. Si Michael Tindal is watching. Maayong gabi nimo diha Brad. Si Isidro Ruilo, Alvin Sanchez, Bert Arellano Nacario, Arcel B. Utong. Pamina mo ni Brad Dani Tumaraw aron makasabot mong mga ayaw ko ni imong pulong bro. Dili nato ni basahon bro ha, kay dili ni angayan basahon bro. Matod gyapon ni si Meli Bali Icon Villavicencio. Kung ikaw nagpaabot sa pagbalik ni Kristo, ikaw ay Adventist. Og si Kristo batasan niya nga muadto og sinaguga matag Sabado sumala sa iyahang nabatasan buot sabton iyang pagkahimugso bilang tawo si Moore. Usa ka Sabat keeper. Sama sa akong giingon kaganiha Brad Villavicencio, ming sulod si Ginoong Hesus sa sinaguga adlaw igpapahulay iyang gibatasan aron kay sa adlaw igpapahulay magkatapok ang mga Hudiyo sa sinaguga. Kung batasanon niya musulod sa sinaguga og Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, kinsa maiyang walihan, kinsa maiyang tudluan, wa may tawo sa sinaguga lisod pud og magwali siyag langaw. Nga wa may labot langaw. Mo na nga gibatasan gyud niya ang pagsulod og sinaguga adlaw igpapahulay aron daghang tawo ba sama gud ninyo magwali bagod mo og laing adlaw nga Sabado ra man gyud mo magwali kay mao ra man ang adlaw ipapahulay ninyo. Tingala puta ninyo nga muingon mo nga si Ginoong Hesus gibatasan niya og adlaw ipapahulay mosulod natural. Mosulod siya og Domingo kung sa maihang walihan. Pero wa man na magpasabot nga si Ginoong Hesus sa Sabado lang siya mosulod kay kung inyong basahon mga kaigsuunan diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 26 bersikulo 55, tanang adlaw man si Ginoong Hesus naaman sa templo, dili man lang kay Sabado, dili man lang kay Domingo. Tanang adlaw magisgot ganita og tanang adlaw gikan sa Domingo ngadto sa Sabado. Kung basihan nato ang Gregorian calendar nato karon, naa siya tanang adlaw sa templo. Mao gani nga na ang iyang gibatasan adlaw ipapahulay siya mosulod sa sinaguga kay ang sinaguga mao nang dapit tigumanan sa mga Hudiyo aron sa pagsimba. Unya umusulod siya og Domingo kay sa may iya halaging walihan dito. Nya laing punto, ikaduha nga punto.
ang sinaguga dapit tigubanan sa mga Hudiyo aron sa pagsimba. Mingsunod si Kristo sa sinaguga, gibatasan ni Ginoong Hesus nga mosunod sa sinaguga adlaw ipapahulay. Nganong wala man ninyo simbaha lagi? Kauban man ka ninyo si Kristo. O, diha lang gud masabtan naman na nimo pinangga. Kung ato lang bitaw yung ipaubos ang ato ang garbo bitaw, masabtan man gyud na nato ba? O ato lang hindi lang nato palawman og tubag. Arcel B. Utong. Mao ning gimensyon nimo Brad Isidro Roilo. Matod pa niya Isidro Roilo ang bugo. Pasaylo ako nga nalitok nako mga kaigsunan ha. Kanang pagsimba og kahoy. Kani. Matod pa ni Arcel B. Utong. Ang mga Katoliko nagsimba og kahoy. Dili lang kay kanira si Arcel B. Utong mo imong pasangil ana. Pangutanan nako nimo Brad man ni o Sister Arcel B. Utong. Unsa man pod nga kahoy ang among gisimba? Kung ani may unsang kahoyan ang among gisimba? Baliti, nara, mahogani o unsang kahoyan ang among gisimba? Wala tama taga ko og pruiba nga nagsimba mi og kahoy. Moingon po ka nagsimba mi og semento. Unsa po na nga semento ang among gisimba? Pusulan, premium o unsa kanang sa panang lain nga brand sa semento? O moingon ba pilosopo man kag tinubagan Brad, natural kay ang inyong pangutana dili man sa na tinarong pinilosopo man sa na inyong pangutana. Isidro Roilo, bright noon kaayo na dili parihas ninyo nga nagsuon-suon sa mga Hudiyo. Paila di lang nako tiwason kay nalibkas serba akong baba ganiha nabasa nako. Si Brad Jewel Gido may pagpaminaw. Arcel replied to Isidro, bright noon kaayo na si kuan man dili lang nato na kuno kay murag dili maayong mga pulong. Isidro Roilo nganong musunod man mi sa Romanong pagano nga gasimba simba og santos sama sa Catholic Church. Awa na siya kasabot, di lang ni nato kuanon kay dili man ni mao atong topic ning santos, pero kung kanunay ni mag-atang ni si Brad Arcel B. Utong sa ato ang programa matagabi, ato nang lakbitan, ato nang tapiko nato ng pagsimba og kanang mga santos. Ato nang kuan di lang sana nato karon kanon kay dili man na mo topic nato. Jewel Gido, alisin mo naman ang katabi mo. Ako nang alis pero akong ibalik. Ako lang sana ikuan kay og akong ibutang din di maklaro ang message kay ang background aron gituyo ni green kay aron maklaro. Akong gialis Brad Jewel Gido, hindi ibig sabihin na sumunod ako sayo. Ako lang ning inalis ko lang para mabasa ko ng husto. Tagalog pala ka Bisaya baki. Dominic Johnson bro is watching, my happy viewing bro. Jewel Gido is watching. Salamat nimo Brad Jewel Gido kay kada gabi ini naani nagsunod. Brad Dominic Johnson, maayong gabi bro. Pass out up. Mana bro. Salamat sa pagtan-aw bro. Brad Jewel Gido maura gihapon. Arcel B. Utong, tuo-tuo anang doktrina sa Catholic Church nga tinuuhan og buktot. Tuo gani ka nang pagtulunan sa SDA nga si Ellen Goldwhite mo'y nagtukod ana. Di ka mutuo sa pagtulunan sa simbahang Katoliko nga gikan ni Kristo. Kinsa may imong tuuhan dai si Ellen Goldwhite o si Ginoong Hesus. Narana nimo pinangga. Isidro Roilo, ilahan na ning kuan, dili tani mahilabot kay ilahan ni personal nga kuan. Kining gihimo dili ni aron pag-create og kanang panaglalis ilaha lang ng kuan mga bunga na sa ilang nagnilagubong nga pagbati. Kay kani pod si Brad Isidro Roilo, murag dili man ni Katoliko. Brad Isidro Roilo, pwede tug-anan minimo Brad Isidro Roilo og unsa gyud pundok nga imong di pasakupan Brad Isidro Roilo. Klaro kaayo pagka-explain nimo bro Dan. Salamat kayo bro. Muna tawnin nato bro. Salamat bro. Brad Dominic Johnson. Alsa nasad tingkoy aning mga SDA bro Dan.
kaya na bulgar na sad ilang bakak. Mao man gid ni atong trabaho bro. Dominic Johnson, isulti man gid nato ang kamatuoran. Katug yung tinuod gyud nga kamatuoran kay kanang uban diha kamatuoran man na, kamatuoran sa tanang bakak. Bright noon, balik-balik naman si Princess May is watching. Maayong gabi nimo diha Ma'am Princess May. Si Artson de la Cruz Magdugo is watching. Happy viewing nimo diha bro. Isidro Roylo ay laharan ning duha dili nako ni apilon. Artson de la Cruz Magdugo, maayong gabi bro. Maayong gabi sad nimo diha bro Artson de la Cruz. Dominic Johnson bro, dan asa naman di ay to imong kadibati last Saturday. Wala mi itong last Saturday bro kay walay kuryente diri sa amuang dapit. Gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi. Muna nga wala mi nakakuan karong sunod Sabado na ana po to. Kay kuan kay to, aggressive kay to. Kulba tong tawhana SD ito. Watoy gikahadlukan. Sukol gani itong debate nilang Brad Windel. Gani ipanabi gani niya nga dili kuno musukol si Brad Windel niya. Pero ang tao na po yung musabot nga kung sa boxing pa si Brad Windel title holder niya musukol siya ato nga amateur boxing pa, dili pwedeng ang world champion mo sukol og amateur. Dili sa ingon nga ato ang gi underestimate ang atong igsuuna, pero gumikan man sad guna sa ihang kanang istorya, mga ihang ipanghambog ihang kaugalingon nga maayo siyang laki kay sila si kuan Brad Windel, silang Brad Tata dili musukol niya og debate. Pero ang tinuod nganong dili siya pansinon kay nahulog raman siya og nagsamok-samok god. Kay ug pangutanon sama gud pangutanon kay bisan ako'y mangutana, di man gani mohatag og tubag tinarong samot nakahag silang Brad Windel pay mangutana niya. Sayang kayo ang panahon nga ilang ihatag ni Brad Windel kung mupatol niya. Muna nga kini ganing mga tinuod yun nga mga debator sa SDA, wa naman gani na nag-atik-atik ni Brad Windel kadto pa si Brad Amancio nga parang di kuan na lang to namo kay isip amigo sad. Muna nga gihatagan og panahon, pero gumikan man sad gud sa ihang kanang pamatasan ba nga medyo may pagka hanginon ba murag bagyong Yolanda. Bagyong Ruli kay katong bagyong Yolanda dugay naman to hangin kayo mga istorya mura pud og kuan ba mura og kanang kinsang tawhana. Maura ni si kuan Brad Bon is watching. Maayong gabi bro. Wa na may kuan siguro ila naman tong Brad Isidro Roylo og ni Arcel sa to Brad Arcel B Utong. Kamo na kuan diha Brad Isidro Roylo ha, kini kuan lang ha, kanang debate lang sa rason, walay labot ang kurason na. Muna nga isip mga magwawali ta sa pulong sa Dios, batunan nato ang pagka mapaubsano na bisan tuod og masipya ta usahay gumikan sa atong pagkatawhanon, pero di gyud nato ipasulabi. Muna nga dinhi lang ta kutob mga kaigsuonan no. Daghan kayong salamat ninyong tanan mga brothers and sisters sa inyong pagsubaybay hangtod ugma tingali basin ugma unsa adlaw Miyerkules na ay klase sa katikisim ugma. Ambot lang ka og makalay baka ta ugma og dili ugma sa Webis. Ang paningkamutan nato nga topic ugma og dili ugma sa Webis. Baboy atong hisgutan kay pinangga kay nako ning mga SDA. Muna nga ang ganahan pud nga topic sa SDA mausay ato ang iandam mga kaigsunan. Maayong gabi kaninyong tanan og bye-bye. God bless.